Sinugbuanong Binisaya, kauban si Teacher Myra. Maayong adlaw mga bata, andam na ba kang magtuon kay karong adlawa atong tun-an ang letrang N. Mao kini ang dako nga letra o ginatawag nga uppercase, ug maupod ni ang lowercase o ang gamay na letra. Ang tingog sa letrang N kay Kamu daw mga bata? Husto, sabay na tangtanan. Very good. Sunod atong tun-an ang mga butang nga nagsugod sa letrang N. Pamina og maayo ha kay nay mga pangutana si Teacher Myra pagkahuman niini. Nanay. Nanay. Kinsa ni siya mga bata? Yes, siya si nanay. Ang sunod na hulagway kay nawong. Nawong. Kamu na lang daw mga bata? Very good. Ang sunod kay nokus. Nokus. Unsa ni mga bata? Husto. Nurse. Nurse. Kinsa ni siya mga bata? Correct. Kitang tanan mo ingon og nurse. Ang sunod na hulagway kay nilugaw. Nilugaw. Unsa ni siya? Husto. Ang sunod kay ang numerong napulo. Napulo. Unsa ni siya mga bata? Yes, tama na pud ka. Ang sunod na hulagway kay nataran. Nataran. Kitang tanan mo ingon, nataran. Very good mga bata. Ang ulahing hulagway kay nata. Nata. Unsa ni siya mga bata? Husto, kini kay nata. Karon inyong sulayan ug pagtubag ang akong mga pangutana aron mahibaw-an nato kung nakakaton ba ka sa atong leksyon karon. Iingon sa ako ang nawalang letra sa kada sinugdanan sa pangalan niini. Napulo. Napulo. Iingon sa ako ang nawalang letra sa sinugdanan niini. Tama ang imong tubag. Kini kay letrang N. Ang ikaduha kay nurse. Nurse. Unsa man ang hustong tubag? Yes, letrang N kini. Ang sunod na hulagway kay nata. Nata. Unsa ang inyong tubag mga bata? Correct, kini kay letrang N. Ang sunod kay nokos. Nokos. Iingon sa ako ang inyong tubag. Wow, tama na po ka. Letrang N kini. Nanay. Nanay. Unsa ang nawalang letra sa sinugdanan mga bata? Husto. Letrang N ang hustong tubag. Ang sunod kay nawong. Nawong. Unsa ang inyong tubag mga bata? Correct. Letrang N na pod. Ang sunod na hulagway kay nilugaw. Nilugaw. Unsa ang nawalang sinugdanang letra mga bata? Correct! Letrang N. Ang ulahing hulagway kay nataran. Nataran. Iingon sa ako ang inyong tubag. Husto! Kini kay letrang N. Very good mga bata! Ipadayon ang imong pagkugi sa pagtuon. Karon, kuhaa ang imong papel ug lapis kay mag-practice ka sa pagsulat sa uppercase ug lowercase n. Paningkamuti nga hanay ang imong pagkasulat ha,
ug ipakita kini sa imong mga ginikanan kung nahumana ka. Daghang salamat mga bata! Ayaw kalimot sa pag-like ug subscribe sa channel ni Teacher Myra aron makabalo ka kung aduna ko'y mga bag-ong uploads. Magkita-kita ta sunod! Bye!